Malibre gikan sa impluwensya sa mga rebeldeng grupo ug sa kamot sa mga organizations nga gigunitan sa Communist Party of the Philippines. Kini ang hinungdan nga nagpatawag ang bagong gobernador sa Davao Oriental nga si Governor Corazon Malaniaon og security meeting sa tanang grupo nga dunay kalambigitan sa kahusay ug kalinaw sa iyang probinsya. Daghan na ang mga probinsya nga gideklarang insurgency free sa Armed Forces of the Philippines ug Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun OPAPRO nga insurgency free sama sa probinsya sa Davao del Norte, Davao de Oro ug Davao del Sur. Apan wala na apil ang Davao Oriental. Bisan pa man gipasiatab ni kanhi Governor Nelson Dayang Hirang nga daghan siya og napasurrender ug daghang proyekto ang gihatag sa mga GIDAs kung geographically isolated and disadvantaged areas. Dako ang nakuha sa Davao Oriental nga pondo gikan sa nasyonal nga panggamhanan alang sa LCAC. Apan wala kini resulta sa paglimpyo sa probinsya sa mga kamot sa komunistang grupo. Atol sa meeting, gipasulti ug naminaw si Gobernador Malaniaon sa mga opisyal sa Armed Forces, sa PNP ug sa mga dunay kalambigitan sa security sector. Kay matud niini, importante nga masayod siya unsay nahimong babag sa katuyuan nga himuong insurgency free ang Davao Oriental. Gisaysay ni 701st Brigade Commander Brigadier General Oliver Makiling nga daghan na og naabot ang Davao Oriental sa natad sa peace and order. Gitaho ni Makiling nga nagkahinay na ang puwersa sa mga rebelde kay ilang gipakusgan ang pag-implementar sa localized implementation sa Task Force LCAC kunending a local communist armed conflict. Sa unang pakigtagbo sa gobernador sa media ni atong Hulyo 3, gisaysay niini nga nahimong garbo sa Davao Oriental ang iyang kampanya kaniadto alang sa kahusay ug kalinaw. It is true that in April 2013, we were really declared as the first province in the whole region and the whole division of the 10th division as development ready because we were the first one to rid this province of insurgents during my incumbency. And I was proud that I was a recipient of the highly prestigious award usually given the the armed forces of the Philippines and the president when I was given an award as the only civilian authority that was able to really yung because of that sa achieve yung relative peace at that time, yung Kaunlaran Award. Matod ni Gobernador Malaniaon, ilang paningkamutan nga madeklarang insurgency free ang probinsya tungod kay sayod siya nga anaa sa iyang kilid ang katauhan nga anda mugakos sa kahusay ug kalinaw. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.